This is Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama. Inigapon ninyong Kuya Joel Bense kauban sa kong partner Randy Tayad mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Cooking Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Sasing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Sasing. Usay bitaw no kitang mga bana kung sobra ang atong pagmahal o pagpangga sa tuwa asawa. Abusukon dito sa tuwa asawa, asahay. Uni ako asawa. Dili man ingon nga nagpaandet ta, pero mupasakit na gani na itong mga bana. Murag, di nang maayo. Mauna na problema ko ani ako asawa karon. Pero aron na inyo yung masabta na ako sugilanon. Ino ko na ipagsugod. Ay, coming out sa payag, pangita. Sasing! Oh! Dong! Katakanta pa Ilabas kita, ako na akong uniform, pe. Kay basig, di yan ni maugay ni kaugma. Sa'yo na ba kumugikan? Wa man mo apil gahapon ng labak ko gahapon man mo ipaapil. Ibaw, Sulti. Day, ibaw, na siya doon ako gibuhat. Sige na, kay di niya na mauga. Ikaw man, kung kanta pa kita dari, susmukan mo. Buta na di, abi. Ako na yung laban niya. Karon na lagi na labhi, kay di na mauga. Mauga lagi na. Basta, siguro ang mauga na ini kaugma, ha? Sulubon ko na ba na ikaugma? Ako ng uniform. Bida sa mo, eh. Labi na naroon, kay di na mauga. Wala kay. Huwamtay sabon diri, eh. Pagkalit dito. Kwarta, abi. Kabita sa nang kwarta ni mo diha. Pasakon pag niya sa taas, nga tuaman dito akong kwarta. Sige na pa, kay di na mauga, karon na. Lagi. Bantay bitaw di na mauga, gubot kita ini kaugma. Ayo. Nang? Ayo. Unsay ato? Ay, kaisa kong sabon na, be. Sa sabuna. Kanang mabuwa na. Ngitagbikil day. Unsang sabuna? Ay, bisag unsa. Basta ka na mabuwa. Nga, tuslo buwa. Gusto ka? Kabahos po na. Kabahos ay. Kabahos ay. Pre! Uy, pre! Iseng! Ikaw po nila. Abigyan ko. Ikaw lagi na. Oh. Dali, sa ko, dali. Kiksam na yung kauban, pre, ha? Uy, pre, ganto! Bastilan, kamam ko din eh. As kaligo na aning akong grupo na ba eh? Taon ka. Itang saan mo nagkabagawa si mo lungga, ha? Ha? Ay, Ano man? Ibaw naman taong ka, pre. Di ta gusto gubot ba? Under mo kasi mong sawa. Oh, andir ko! Ay, kung pakatawa, pre. Di tao, pre, oy! Pagida, di ko taon, ha? Ako kung maulikod-likod rin. Tagay tas bidor, dro. Pre. Naprob ako gibuhat sa bahay na. Inanglan pa ito na kong tiwason, pre. Ay, sus, tuol ka na taon, eh. Di, magkakandar si mo sawa. Dro, tagay, dro. Dili, oy, andir ko taon. Tahon na ito sa manon. Ah,
Pulutahon? Oo. Hayawan! Gapon paluhod ako to sa asin. Paluhod ang pulot yung asawa ni pre? Oo. Porbida. Nga naman pre? Usay sa mo sawa mo gipaluhod. Ay, ako ra kong gipamasahe sa kong buko-buko. Unden? Mura magway kusog. Akong giingnan. Pugpuka na. Nya? Nya? Oh, gipukpug ko tuod, pero ang gamit, martilyo. Buko mo toy. Aw, perti ko na kong kulatahanon. May gani kay naluhod-luhod, napaludod. Daragay mong botilya oh. Usa ka botilya. Anang, tagay sa niya may sumsuman, rago din rin ang. Duha lang kalata, kadang latas, corn beef. Sige pre, inom kayo. Dungagan mo na to. Asa na gud ni Sasing gud? Wa pa man gid babalik kay nagpalit og sabon. Karon lang gid ni tawhana. Di kay ni mauga akong uniform ug mabantay lang gid ni tawhana. Hagtok gid ang uan nga maigo sa lubot sa kaldero. Bantay lang gid ni tawhana ron. Pre, ay mandondot. Oh, Adto ko pre kay nagkuwat na turo na ko asawa pre. kalma lang pre. Di ko nag-under. Kalma lang nun. Under ko down. Pultaon ko tumas adlaw na iya. Pag-ayo-ayo. Sige. Ayo ko na Pre. Adto na ko pre, adto na ko. Oy, Sasing. Ala. May paliton man kaka. Unsa ganito paliton mo? Di ano. Limot mo ko na. Sa to imong paliton. Napkin na. Ken, Oh. di ba to sabon? Day. Okay. Day. Unsa na oras ha? Mauga pa na ako uniform? Uga pala day. Uga nang naong mo. Ay, mauga pala gani. Ano? Ako man ang plansahon para mauga. Unsaon pag ugaan na guba matong plansa? Uba day. Sige lang. Ako lang pala, kuan, pahanginan sa electric fan. Di magamit ang electric fan. Ano man? Brown out! Maya noon. Lusa! Hibaw ba kang ganina pa ng alas 3 ang brown out ug murag ugma pa na musika ang suga? Ngayon. Yung sa amin lang tuwanan day. May kuryente. Di magamit ang electric fan. Gubot gyud tag di nimo mapangitaan og paagi. Kinahanglan nga mauga na. Kasabot ka, mauga na ugma. Kay og dili, paksi jud ka. Ang saon man lagi na kuan ni day nga may kuryente. Paypaye! Wa ko kabantay nga brown out ay ganihang hapon. Mauto nga kay may kuryente. Wa mo tuyo ka ang electric fan. Ako na lang ipaypayan na yung uniforme para muuga. Day, pwedeng mangi sa kunay. Pangihi diha, basta kay ayaw nagundangi ang pagpaypay nimo sa kong uniform. Kapo na ko. Uy! Kapay diha. Kay imo ginang sa tuntuha ka. Gisiguro nimong inom hanggawa ka. Giingnanti ka nga unaha og laba pero giuna nimo imong kahanggaw. Ay, kung sa guo nila, God. Maurang ako na lang silang giubanan. Hilom, ikog, waroy ka. Sus, kalagot kinako nimo eh. Di pa limao sa singha. Di ba giingnan ta ka nga o dili maugahang tud og magubot ta. Ang ako na iba. Ang ako gubot gyud ta. Pero kung di nimo undangan na sa pagpaypay, posible nga muuga gyud na sing. Pero ako, kapoy na taong kayo ko na. Uy, papuaya sa taong ko na. Dili, way pahuway, wa. Tiwasa nagpaypay. Ayaw undangi hangtod nga muuga na nakasabot. Alay. Di na day mahim. Sobra na. Sobra na day. Si Sobra. Sobra ka ba sa mong dugay man mauga day? Ingon nimo, sige ingon, balik ka. Kuan ba? Ang imong uniform, sobra ka basa? Mao nang dugay mauga? Dia sing, himuon mo ko nimong amaw. Kung niliho ka pa dayon gabi nauga na unta na. Pero kaya bag ka mag-utok, gisugo ka pagpapalit og sabon, nakikinom pa man ka mauna. Ay ilaman gud kong gipugos god. Pugos ka ron da pugunti ka. Gusto kang kulatahon ta kag tungas adlaw, ha? Muhapder ka day? Hapis ka abaw mo. Basta di na mauga. Way kaon sa pamahaw pa ni Udto, ha? Animal kay kastanan.
Manawag ko sa opisina akong ingnon nga di ko ka-duty tungod nimo. Usi, uy, ano ko may mga pasangil, gawa mo ko sa... Usi ko isa! Hanggawan mo kutok. Uy, kung imo pa nagilabhanday ng akong sinina na uga na unta na ron, maka-duty na unta ko. Uy, karon, ha? Unsaon ako pag-duty nga basak pa man eh. Ikaw, sad ba? Imo magutan ng uniform. Dapat ikaw ang mo si kaswana. Di ka magsigi ka lang salig na ko. Unsa? Grabe kay ka na. Tayo pasa. Sing, musukol lang ka na ko, sing. Di ko mo sukol kay asawa ta ka. Pinangga ta ka. Pero kung imo dyan kong palabalag ba na, imo kong pasakitan, murag sobra na. Sobra na! Oh, Dili na maka ngayon yung gibuhat, ha? Dili sa tanang panahon nga magpaubos na lang ako. Mudo ko o magpaot, ha? Parihas na ta. Doon lang tayo pagbati. Magkamaong sakitan. Tao lang ko, lalay. May pagbati ko. Kamo, sakitan mo. Oh, kung pasakitan, mubating sakit o pasakitan, mubating lami o palamihan. Kung sa karoon pa lang, ha? Angay ng paggangon akong imong kamaldita. sing. Oh, nagtuo kang nagtuo ko, ha? Wala na sudlay na yung daw itong espiritu ko asawa. Nabuang na yun eh. Wala na siya. Wala tingali mo. Gukun na ko. Ay, wala man, baby. Tanaw na ko, baby. Wala na. Kuya, wala ko eh. Haitar matong pinuti Kay bago itong gibaid. At paita. Nag-abot ginhawa na ko na. Be, tanaw na kong may, be. Kung na pa. Wala ko musunod. May tagdi na musunod na. Pre! Uy, Ikaw na? si Parimando. Ano ka? Ano ka, pre? Ganggos butaon ka. Kasi kontrari mo, ha? Sorte lang kay kamera may taga din. Kami bahala ang kontrari mo. Be, kaya tawgon ko sa pariandot mo. Pre, Dok! Dok! Tarin ako, Dok! Pre! Napadoon niya. Pangutan na ako kung sa'y problema, pre. Kung sa'y problema, pre. Silang. Parisasing ba? Mura mo kung dunay nagparigla niya. Tanawa, huwag pakot pa yun. Yati ra? Kinsa, pre? Ay, kadlok, pre. Bitaw. Niyami. Niyaning imong amo kaniya sa among teritoryo. Hindi, ami, pre. Amo ni teritoryo din, he. O, nounsa. Bida sa dinoon. Tinoon na ang gisulti ni Pariandot, pre, ha? Ikadlok, ha? Kabiri bala na. Kisa'y kontra ni mo. Pre. Nara siya, pre. Nagirang gigukod ko, pre. Uy, banggas ka. Asa ba ka, oy? Oy! Kana, pre. Kana siya. Asa ka, pre? Lagi, Kana asa na ba? padungan niya. Nagbit-bit o pinuti, pre. Di mo, murag ka, kalakaw, makakita mo na, pre. Ako ano sa awa, pre. Tilalay. Sige, pre. Si Lalay nila. Kaniyo ta kay murag napakoy labhanan dito. Malabas ako. Tara. Pre, ano? Ako sa tuting tubig. Pre. Padlaw sa itong baboy na. Mga isog mo ka mo. Gibiyaan Dire ko mo. duruhara. Kay pangutan tamo sa inyo mga tumoy. Dire mo. Buang na. Uduol man yun. Di mo. May karman siyang pinuti. Hoy! Dagan ko. Ay, pagdagan! Hoy, dagong itlog ayong dagan! Balik dire! Miulpot yung taon akong kabuhi ato. Hasta sa las Parimando o Pariandot. Purting panagan. Kaya nagdala lagi kahit kayong pinuting ako asawa. Muna akong problema ron. Wano ko muli sa amo. Kay mahadlo ko. Basig paso niya kong kalit sa ko asawa. Lisod kanya ko asawa eh. Bisa gamay ra kayang hinungdan. Anggap sa kuon ganyan siya. Lisod pugngan. Saon taon na ako siya eh. Di na lang ako muli sa amo ane. Palog na bagitang ko ninyo. Unsa man ko kamo pasultihon, sasing. Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord. Good morning.
espesyal kitang mga bisita. Oo. Apa sa dili ba, ma'am, no? Atong sa tawag si Ate Jinjen. Ate Jinjen! Yes, kila ako Alan. Good morning mga mama. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Nya palit mo sa Diamond Yema o BMS Special, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Kyle Lovey. Oh, mo ni the best kaya ha, mga bata ha. Hindi pa doon to eskwelahan. Inom bitag. Don Pepe Tablia. Nya kita mga murag teenager na kanang Don Pepe Dark Chocolate ang inyong imna. Pero kita na yung mga nagtrabaho, tanan. Mga estudyante, uban pa, mauna inyong imnon Don Pepe. Pero kita ang mga trabador para sa atong pamilya. Ang atong imnon maog yun, ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix, mauna the best kaya natong imnon. Nga makatabang ka na to sa kanunay. Ligoon ko kaya ito lawas ng Sid Panyawan Coffee Mix. Di ka magduka, kondisyon ka mahuman yun ang imong trabaho sa usa ka adlaw nya. Sa mga tao ni Kapitan John Ramos Gariboche, Miguel Puliar Fertilizer, good morning ninyo diha kapog sa tanang mga tao ni Kuya Rick Pipito, basta Tolino, Kuya Rick Pipito, Ludog JR Pipito sa siyudad sa Sugbo, sa tanang mga tao ni Sir Raul Alivio Soto, good morning nyo diha. Ma'am Hasmin, good morning. Og sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Suriki Asnar Surayan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, good morning natong tanan. Ate Prince! Okay, og ako sa pasalamatan Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sir Panyawan Herbal Capsule, Sir Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sir Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasig sugar, o gingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Inom lang sa Sir Panyawan Herbal Capsule katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdan og sa kakapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Inipaniud ni mo, maugyapon o sa gyapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Og alang na na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka din mo angay mahadlok or maguol. Tungod kay doon na na'y makatambal na na'y makaayo bahin na ng kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O God, okay na? Usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, basta Kugon. Okay, salamat Ate Prince. Sa tanang mga kaigsunan na ito nga, naghimog number 1 sa ito ang Sedlen Medel. Thank you kayo. Kamu na sayo yun mo nga, anong gihimo niyo number 1? Kahit tinuod nga mutabang sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, Baricos Benz. Katol, kuto sa kabataan nili, kay pagyunta sa dinggid, dis, minorias kababayanan, atong dapi-dapi nga magsakit, bikog sa ito ang kining bagtak, ay wag tangon sa tuang Sedlen Medawel nga anara mapalit sa butika, di ba? Tinuna sa butika rin kita makapalit. Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal niya. Makita na tayo produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Lemon Oil ug Celebrity Beauty Soap. At ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa das butika, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Shopee lang ta, bam? Good morning, Avenida sa staff sa live shipping sa Tubigon, Mr. Hero Hinita, Roy Bibino, Don Mercado. Thank you sa kunin mo din na, Noli, Ma'am Noli, and Buying Ukay Shop, diya sa Tubigon Public Market, Marilyn Bustalino, Sising Mandresa, and Rutsy Mating. Ayaw ka makalimut ha, sa dili pa kamuwato sa inyong mga trabaho, sa iyong mga ligo, sa iyong buntag, gamit ang
ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Kaniya to ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Inigamit mo ani, mahimo kang younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon lang sa ganyan natural moisturizer para dili mag-dry ang imong skin. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Doon na ba kay blackheads or whiteheads? Ayaw ka baraka. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Sa butika lamang mga tana, ayaw mo takang pamalit kaya basta mabiktima mo sa fake nga mga product. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Or, tanawa ko. Thank you. Okay, thank you kay Bam. Unya sa ato pong mga kaigsunan nga masayod ganong dagkantang mga nagbate, no? Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian, constipated, kauging mga kaning kidney problem ni mo. Kanatong una sa tuksin nga, misurya sa mga kalawasan, kaya kinatuksin, grabe yung kaya na. Maugin yung tigdaot sa itong blood cells. Atong blood cells, importante. Tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa ito ang kalawasan ni kadaot na. Mao ng mga major nga masakit ang atong bation. Bakang kinahanglan yung ka, ni-flush out na nato mga toxin nga nasa sud sa atong kalawasan. Pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kining G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 ni siyang mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Mauni number 1 nga natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao ay makapaligon sa atong kalawasan. Ang atong pag-inom, usar yung kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Murag maintenance nato, pero doon na kay balatian, katulog yung kainom. Buntag to hapon, imna na to, 8 ngadto sa 12 ka basong tubig, matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1, kining butang-tang sa toxin sa tuang kalawasan natin, Pres! Okay, ang insendo dato karong Sa dili pa nato ang sinder natin, Pres! Naatay bisita nga gikan sa tubigan! Ang atong suod kayo na pare nga mga spiritual advisor natin. Napuli siya programa sa DXPR ni Sir Mel Coronel, ang atong manager sa DXPR. Ada, tutawgon ang atong suod megala. Si Father Josue Kadorna. Father, kumusta ka, Father? May adlaw. Masuking tigpaminaw na to atong mga tagsunod sa atong drama tanan din sa Army in DYSP Cebu. Salamat kay Pad, salamat kayo, thank you kayo. Kung sa itong joke ni Tibandre, nakikita niyo paano Padre, may tao pa. So, makinumdong kung para sa una ni Board Tiban ba? Mo kalit lang itong takilid niya mo yun siya nga, kumusta na ba daw kuno ko? Ulitaw pa ba kuno ko? Ikaw nga, ulitaw pa taon, pero dugay rin na biyudo. Honest, Father Josue Kadorna, daghan mig mga amigong pari, Father Tami Ugpo, Father Tami, taga Bohol to. Kauban ba ito na ito, Pats? Tami Ugpo. Daisy Santo, Kalibon. Di ba, siya mo ito nagpasalida na ito dito? Dito sa Binunido. Binunido, Father Tami. Naarod siya sa Kabambugan, Pats. Father Tami Ugpo. Nabangga man talero sa kapit. Nabalhin na siya, Kabambugan na siya, Father Dundon Barok da apod sa bukid sa Danau na siya na assign town diha nya sa tanan itong mga suod nga pare. Salamat kay ninyo Father Ray Umangbalin og si Father Radley Figuracion og Father Andy Satura og si Bishop Ruben Labaho. Pads, to ana sa kuan. Bagong diocese sa Agusan del Sur. Oo. Prosperidad. Bao-bao na inyo ha, kauban ba to, Pads? Dito Cebu siya. Dito siya. Pero to Pika side sa northern part of Mindanao, Agusan area. Muli ato sa itong parokyahan ni Father Josue nga yung mga opo bro nagkuwag BTS. Dagko kayo, oy. Mapilit Concepcion Pitugo. Pitugo sa Buanga. Pitugo kita to, Ate Pres. Sa Buanga to. Mo ba katong dagko kayo imong Prika og pipino ni Tripon. Uno? Kuha to, Father, eh? Kurabuyag. Kamusta mo diha? Si Cristel? Katong babae nga nagsugat mo, Cristel? Sila to si Heidi, Oo. Ato sila dito nagsugat niya sa Thank you kay Pads. Patabangon lang ka na mo. Amo ang sender. Ang sender karon. Kadili ka to dito. Sasing. Pads, ang kadis sasing Pads. Kuan kay problema ani niya kay dugdaog na siya sa asawa under yung kay siya grabe yung kayo. Isog kayo. Membro din ng sasing. Sasing. Membro din sasing si Yoko. Kuan Yakuza. Yoko sa asawa. Yoko sa asawa.
Nya, mao ni iyang problema, Pads, kay maldita kay ang asawa. Unsa to yung problema, ba? Ikaw mo ito. Gugdon sa sundang, siya mo Pinuti, gukdog, pinuti. Dili ka palaba, dili ka, siguon sa pirmi ba? Subuon pirmi, palabon niya. O di kalabab, kulatahon. Doy kayo. Mao ni. Battered husband din na. Battered husband. Na ba yung kiha ng battered husband? Na, ato putanon siya ito ni Buwin Galguno, anak eh. Si Father Josué ka doon na. Si Father Josué, attorney Rufil Banyok. Oo. Bam, ang atong ikasulti, ani, Father, unsa man? Matay sa matang stambag, boro gini akong gilisdan kay ako nambag ko pati kasawa niya, ora ba ko'y asawa, ra ba? Perti, lisura na yung kinabuhi. Mapay pagunahon ko, ani nga. Di ba sayo ning kinabuhi pare kay, oy asawa niya, inig katulog sa gabi, inig ginhawa lapos alkuba, wawa na. Nga patambagon ba taning bana nga gigukod sa asawa? Ay ako lagi ang itambag, ani, dagan na lagi yung ugukod kagsunda. Lagi hunong, kay kung hunong ka na, matigbasan yung ka. Pero kung ato rin seryoso, kanang gugma sa asawa, unsa sa pagkasiya, sakto sa ng pagdagana, kaya nga madali ang itugbangan ba, no? Kay lisod pag tugbangan. So, lihay lang pod, no? Balik lang pod ni kalaylo. Importante, padayon na yung pagkinabuhi. Mabot mo yung panahon niya, ang kanang pagkamaldita, ang kanang pagkaisog, doon na may giingon niya, mulaylo ra mo yun na pagkabot sa tukmang panahon. Doon na mag-iyang kinutuban. So, din ang bahin na kung magpabilintang bugnaw, kalmado, bisag gigukod tag sundang, pero kay pangang imong asawa, amo na magiingon niya, imo ginang unungan hangtod-hangtod kung nahimo. Okay, thank you, kay Pads. Serious tayo, no? Tarong mo niya itong... Tarong, no? Tarong itong pambang ron. Nabay pare nga di tarong ng tarong. Ikaw ba, Be? Ate Pres, Ate Pres, kuhaan lang ta, sakay lang ta sa istorya. Sakay lang ta. O, Father Diyos, kayo mo sakto man pod. Sakto mo good ang gisulti ni Father Diyos. Kani ka ba, Be, na? Unsa ka di, ha? Babot sam na iba, ba, Be? Murag makonektar na ang kuha sa Father Josué. Ano man, ba? Kay kung ari ka sa Lucas 1:38, maingon man si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Muli kang isip asawa. Sa atong sugilanon, wag yun ni buhata sa asawa. Wag yun ni buhata, Sa ato pa, ang pasabot, gaya yung ipagkita niyang pagkabana. O yung ipagkita niyang pagkabana, kay kanang na ang... Maninoob bang kabam? Yan ay pagkita makabana kay sa ako muuyon ko nga kanunay sang gibadlong sa asawa nga dili magsigig inom nyag sugoon mo uli dayon pero sa lain bahin nagap po sayop si asawa kay ngano kanang pagpanaba dili man naman ni silisalig nimo sa bana oy bisag ang banag kanang wa gibuhatan na orasa pero mas obligado ta kabuuna og labas sa imong sinina oy asawa. Pero ako ba kanang nakoy nabantayan nga buutan gyud kini siya pagbana. Kay maugyo man labah, mahuman siya alas 2 kadlawon taog linaba. Pero ako gulat pasultion murag karong higayon sa tinambagay ba murag si Mabina may nunang pari makuno. Tinood mi daw gulat kay ngano ang asawa manggod sa ako naging ulagay pananglitan way trabaho ang bana mo yung siguro pagpanglaba kasi yung uniform kay sulob niya ni kaugma pero una sa tanan pwede man jud kami mulihok isip asawa dili kami magsalli pero uy niyam Diyos Father Josué nindot ito gisulti sa akong boyfriend pero so batay ba mo di ko buta ko sawaan Dia nang laay. Magkundang tapan ni. Salamat naman agad dito lumanon. Kada ko ang pasultihan. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra.
Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Kim, 19 years old, single, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong pagpanarbaho sa syudad sa Sugbo. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kim. Oy, Lynn. Kupahan na gikan syudad. Kumustang life? Uli og panagsa. Kay miyawon mo gid ko din sa tong probinsya. Uy, ay tuon. Gusto kang musod og trabaho, day? Nang nahanglan ng akong amo nga doktor ug assistant niya. Private doctor ba? Lalaki ang doktor, day. 72 years old. O wala kay buhatunon. Uy, 6K pa gid ang entrance. Libre pa tanan na pag-tip. Uy, hala kanindot gud ana. Akong inon sila si mama ug papa. Maayo na kaayo ng sweldo ha, uy. Unya, libre patanan. Basta, dili ka lang magkiat sa syudad, ha? Dili maglaag-laag. Dili sad ma, uy. Dili ba ako suhito didto? Og, salamat kaayo ma, nga ni okay ra ka nga manarbaho ko sa syudad. Dok, maing buntag. Mao din nga akong nadagikan sa mong probinsya para sa imong assistant sa imong clinic, Dok ba? Good morning, Doc. Hey, good morning. Len, tuloy niya na si Kim sa iyang buhaton sa akong klinik o ipailaila sa ubang mga katabang nato. Okay, Doc. Now, malatakag pa ila-ila sa itong mga kauban din sa bahis, doktor, ha? Ayaw ka bala ka, day. Okay, ragin na sila. Ilabi na nas ati Ami nga tigluto o si Cherry nga tiglaba. Puro ramang kita taga Malabuyok sa dinhi, uy. O ang asawa ni Doc nga si Ma'am Margie, buutan rasad na siya. Nana sila itulo ka anak, usa ka babae o duha ka lalaki. Si Ma'am Freds, si Sir Fred o si Sir Mar, o kana si Sir Fred, nag-eskwela po na pagka-doktor. Magdoktor po di ay ng ilang anak? Kakapoy ba di ay sa akong trabaho din eh. Abi ba na akong assistant lang ko sa amo na akong doktor? Gitawag man noon ko ni Ma'am Fritz aron manglimpyo din sa ilang kwarto. Nalimpyo na baya ko sa klinik ni Doc ba? Gingnan baya ko nga kinahanglan 9:30 na anak ko dito sa klinik. Kay mga alas 10 ko no na anak mga pasyente ni Doc. Nya ipaon pa tong irikundaan aron bugnaw na inigabot sa mga pasyente. Aw hinoon, do raman ang klinik dinis bay. Malakaw raman sad. Ay, maudi ni akong trabaho din eh. Daghana uy. Kim! Hala, gitawag kong Sir Fred. Ang anak nila nga gusto nga magdoktor. Basig doon ay isugo. Tingkod, Kim. Kay kuhaan kag dugo. Ha? Nga
nga nang kuhaan man ko ni magdugo, Sir Fred. Kaya magpraktis ko kuwag dugo. Ug ikaw nga ko praktisan. Ha? Sa matagi gayon nga kinahanglan kong praktisan og kuha og dugo sa akong bukton sa nagpraktis nga anak sa akong amo nga estudyante sa medisina, dili gyud ko kabalibad. Hangtod nga kadugayan niya kuha nako, nagpanlipong naman ko. Unya. Ha? Kalipungon ko, Lin. Uy, pasig animin ka, uy, o, naani mo. Wa man ako karon. Kaya wa na ko duga. Pero basig na anemic na ko sa pagsigi kuwag dugo ni Sir Fred na ako sa... Unsa? Sige baya ko niya kuha ang dugo. Kaya mag-practice siya. Mausot siguro nga wa na ko'y dugo. Unya wa na sad ko duga. Uy, ina si Doc, anak. Uy, pa-check up kay nang luspad baya ka, day. Niputi ka, basig wa na kay dugo diha, ah. Unsa? Mao ba? Mao na, Dok. Wa na ko duga. Ug nagpanlipong ko. Basin og anemic o wa na ko'y dugo sa pagsigi kuha ni Sir Fred na kong dugo. Kay nang luspad sa baya ko. Puti na ko sa kaluspad, Dok. Niputi lang ka kay niya ka sa syudad, Kim. Ika-anemic. Kanang pagsigi og kuha ni Fred ni mo og dugo, wa na'y kalabutan sa wa pagtunga sa imong period. Okay gani hinoon nga nakuhaan ka og dugo, aron mapulihan og bagong dugo. O kana si Fred ay pasagdihi lang na siya nga magsigi og kuha ni mong dugo, aron pud siya mahibaw, kay hapit na masana siya mo graduate. Dok. Kung mauna, Kim, pauli diris ato, oy. Ma. Mamatay ka kadugayan diha nga sigihag kuhag dugo. Kay nagpanlipong ka naman diha. Pauli diris ato. Maayo unta kung ihatag lang sa akong amo ang akong katapusang sweldo. Bisan wa ko mutarong pananghid sa akong paghawa. Giingnan ra na ako nga muuli ko og Pasko. Pero di na ko mubalik, oy. Si Lina nga nag-follow up sa akong sweldo. Hello, Dailin. Hello, Kim. Wa ko ni kwartas, Dok, para sweldo ni mo, uy. Unsa? Bisag yato na nako ang akong amo nga doktor aron sa pagkuha sa akong sweldo. Wa gid ko hatagi. Namaylo lang baya ko og kwarta para ipliti lang sa syudad aron makuha ang akong sweldo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao ka kini ang nakaingon nga nang luspad o naanemic nako. Madaot ka ko ani. Ikaduhang pangutana. Usahay dili na ko dugon ug magpanlipong ko. May kalabutan basad ang pagsigi og kuha na kog dugo sa nagkabuang kong menstruation karon? Ikatulong pangutana. Nagingon ang among-among nga doktor nga okay ra kuno nga sigihan ko kuhag dugo sa anak niya nga nagpractice og doktor aron kuno mabag-o ang akong dugo. Tinuod ba na? Ikaupat og katapusang pangutana. Punto legal. Nipahawa ko sa akong amo nga wa ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko. Pero wa na ko mobalik. Dili man nila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba nako silang ikiha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw.
Ang ato magtatampo ka na si Kim. Si Kim, 19 years old, single pa ni siya, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug legal ni no. Wala ra ba din sa to ni Ilinbatan sa akong kilid. Ako lang ni paning kamutan no. Gamutubag nako kining mga pangutana ni Kim. Kim no, unang pangutana ni Kim sumasa nabati na to sa drama, gisigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao kani ang nakaingon nga nang luspad o na anemic nako, madaot ka kung ani or before ka kuhaan og dugo nga mo-donate og dugo. Undergo pug ka og proper nga screening kung wa ba kay mga sakit, wa ba mga cross match sakto ba ug dili pug ka anemic no. Kaya usa sa mga hinungdan ning gitawag natog iron deficiency anemia is kulang kag dugo no. So unsa may mga sources of iron nga makuha nato sa tong pagkaon daghan no, mga vegetables, nuts, egg, nada no, unya na sa tay mga prepared iron preparation, especially para sa mga buntis nga fusol, sanggubayon man minumduman ako datong nagpractice pa kog general practice das mulabi sa Moga del Sur no, ugay na tong panahon. So kung pananglitan ikaw anemic na ka, kulang na ka og ng hemoglobin, dili ka pirmihon na lang pud og maog visit ka ng donate og dugo nga to sa anak sa imong amo. Maybe because tingali kanang compatible lang inyong blood type no. As we all know na amatay mga blood type, mga A, B, na AB, na puy O, na daghang mga blood types no. So before ma-transfuse sa kadugo nga to sa pasyente, nga to sa alaing tao, kinahanglan cross match ni with proper blood typing, may screen sa walay mga sakit nga mahimong mapasa nga to sa recipient. So dili sad ko mo advise nga pirmi na lang ikaw gyud no, mangita tili imong amo og laing donor no. Kay og pirming ikaw siyempre maabot sa panahon nga hasta ikaw na po makinahanglan hinog dugo hinupod kay medyo deficit na ka og dugo or hemoglobin or sa iron no. So kinahanglan nga ingnon imong amo nga sir, wa ba tay lain dihang makuha nga donor kay murag nang lipong naman ko, murag na luspad naman ko. So kinahanglan nga ipa-complete blood count po ka og sakto na ba sa or nabay mga findings ang laboratory pahitungod sa imong dugo. Kay ikaduhang pangutana, usahay dili na ko dugon og magpanglipong ko kay kalabutan basab ang pagsigi og kuha nako og dugo sa nagkabuang kong menstruation karon. Ako ikasulti lang related siya kay kuan pa man ka 19 years old pa man ka no. So kini pong irregular menstruation daghan man po nagmahinungdan no. Usa niya na ang pinakakuan is the amount of estrogen and progesterone nya imong nutritional status nya, dili ba kasi under stress, anxious no. Yung mga factors be considered nganong kabuang dili sakto nga 28 or 31 day cycle ang imong menstruation. Ako ikasulti lang nga ang hiyo nimo imong amo nga ayaw lang pud ako pirmi sir. Nanglan nga bisag every other session na lang pud tingali, dili kay permanentihon na lang gyud. Ikatulong pangutana, ang ingon sa amo na kung doktor nga ang amo no, okay ra ba kuno nga sigihan ko og kuha og dugo sa anak niyang nagpractice og doktor aron kuno mabag-o akong dugo. Tinuod ba? Ang atong bone marrow maunay mo kuan og bag-o mga dugo no, red blood cells. But kinahanglan po imong nutritional status kay para nga kuan pero kanang more often na lang po kagikuhaan og dugo dili po na basable. Ingna na imong maamo nga doktor ingon si Dr. Obra nga kanang dili po maayo dok amo or sir nga ako na lang po pirmi. Okay, mabaguhan mga atong dugo no after certain amount of time ang atong mga red blood cells ma-replenish mo nagbag-o bina kung well functioning ang atong mga bone marrow kay diha na manufacture no. Pero kinahanglan po i-considerar po ang atong nutritional status no, kung ikaw ba po will nourish ba po ka o sakto ra ba ang imong physical conditioning. Ikaw pa to kalapos ang pangutana, punto legal. Wala ra ba sa attorney dre? Nipahawa ko sa akong amo nga wala ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko pero wala na ko mubalik. Dili Manila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba ako silang ikiha? Porbida ka ng kiha-kiha. Kem, may lang nas mga daghang
daghang kwarta. Kiha ka, gaston kag 50 mil sa abogado. Uyang imong kuhaon nga sweldo, ila ra 5 mil ra, dili praktikal. Nya ingnon pa ka sa huwes nagkiha ay naghusay nga postpone. Bayad na sa ka sa abogado, no? Dapat nga wa ka mananghid kung sa trabaho ba ni sa kumpanya naawol ka, absence without leave, no? Sa kamang tarong pagpananghid. So pila may kantidad atong imong sweldo nga kuhaon nun, mo file kag kaso against your amo. Ragingon ako nga the art of fighting is not to fight at all the time. Kay kining sitwasyon na murag tangason kayo, ha? Anong legal battle depende mo kana po sa bulsa, unsa ka law mang bulsa sa nagkiha o ang gikiha. Ug medyo mabaw-mabaw rang bulsa sa nagkiha, adi makasugakod. Adi kapatya sa puspon sa hearing. So ako ka-advise, ayaw na lang. Kalimti na lang to, ha? Di man tingnan ko kayong kantidad po tong imong wa mahatag si mong amo kay ngano po nga mo ka mananghid ingnan ni kabong buang sa tug pangitag ipuli nimo kay wa nay manilig wa nay magluto wa na diha mga lihok-lihok si balay so di po to sakto po dag imong paagi nga lipat-lipat po lang imong amo nga muli lang ka kay Pasko nya wa na ka mobalik so di tita mo kapugos pila pag-ingon nila wa mang mo gipirmahan wa man siguro CCTV camera dia wag kita daganan na ni so kalimtay na lang to ayan na lang pag-una-una ng kiha-kiha kay porbidang gastuhan ng kiha-kiha nya may stress pa ka. Alright, tinaw nakasabot ka sa kung itambag ni mo Kim diya sa Malabuyok ka amusta naman dia mga kisabay akong dagkang kong kaila sa kadaghan din wala ko man mga dahil doktor kong kaila si June Karunggay I do not know kung around pa ba si June Karunggay ang Karunggay family diya sa Malabuyok no alright so once again ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan sa mga legal ng problema ninyo ng mutambag salamat kayo sa inyong makanunayang pagpamina sa programa taas ka tag-rating din sa tong lugar regards to Kapitan Chris Ababa diya sa Kantawan no atong mga hayupan diha o mga manukan ginagmay, mga babuyan ginagmay, kanang limpyuhon para minus ang langaw o minus ang baho. Okay? So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mugani sa kababae nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagdasingan nga Lorna. Lorna, ay galimot ha. Manglakaw tayo nag-anniversary na to. Mag-date ha. Siyempre, no? Naka-leave na ko, ana. Sige. O, pagsalabog nindot kay romantic date na. Sus! Sige, good. Magpagwapa ko para ni mo. Kanina lang ka akong sulubon. Oh, angayan gyapon ka, ana, girl. Naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Wala, no? Angayan lagi ka sa tanan ni mong napilian nga dress diha. Ay, time pa, be. Nga ba pressure magyunin mo maayaw yung kaagalingon, ana? Ambot, uy. Ganahan lang ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam. Girl, perfect na ka para niya. Naibaw baya kag unsa kanya ka love, di ba? Day. Maong sige na. Make up your mind. Decide na kung asay sulubon ni mo, anak. Gwapa kay kasi mong gisaluran. Thank you. Lorna. Sam? Anong niluhod ka? I love you so much. And I want to spend the rest of my life with you. Sam? Will you marry me? Of course! Of course, yes! I love you so much. I love you too.
Sam, mga parentira lagi nimo ang imong gi-invite sa atong kasal. Wa na bis, mama. Nahibaw man ko. Pero si papa nimo, Ay na lang to kapila. Di mo kaya tumutong nga. suwayan lang ko na tong invite good. Mas maayo man sad nang, Ayaw na nalagi. Sam, Yarang kaugalingon ang igihon na. Huwag ang ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak. Sam. Wa tay mahimo ana day, kung dili gid siya ganahan. Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba. Kana kung makalipay niya. Pero what if dili? Day, mao nga ko pa nimo no. Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam, aron dili ka mo maoy mag-away. Thank you, thank you. Thank you. Salamat. Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo. Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa piti. Mao ba? Sige lang. Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra kana ninyo sa Ginoo. Nya, unsa naman? Wa gihapon dong. Negative. Tawaton lagi siguro na to nga. Di tahatagag anak. Sam. Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang nak, moabot ra lagi na. Sa tinuod lang ma. Hasta ko rawad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay Muraga. Nadismaya na gid siya. Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom. Ma. Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka din nga, ikaw ra? Wa ko'y mahimo. Trabaho man na. Una pa lang tatay anak. Dili unta ka mag-inusara din eh. Sam. Ay, laaya bayaan niya ako ra usa din ispayo eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Bisura beng isa kayrong orasa, uy. Medyo late naman sad kot. Na, liuwan pa yun. Malasabi na ako. Miss, sakay dali. Kinsa may higin na? Kaya pagligi-ligi. Dali ka, sakay na. Dili lang ko mapadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat, ha? Why, isa pa yan. Hi, Miday. Lorna. Nice to meet you, Lorna. Adto na ko. Here's my number. In case mo warog balik o nagkinahanglan ko mukuha ni mo, nara ko. Salamat, ha? Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy ko. Dada Sam, maligo na ta Sam. Oh. Kinsa to, Sam? Ogon sa to? Maligo mo? Nami sa beach ron. Ni Anwen mi kadigot kay kapos trabaho eh. Sige na, adto na ko.
Nagduda ka ni Sam? O, day. Feeling na ako nagbinuang siya na ako. O ganong iya mo sa kuno ng buhaton? Before magod siya ni Larka, nahibaw kong nahiubos siya kay wapaghapon ko mumabdos. Basin og nangita na siya laing babae dito. Hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna Pagduda ra ng imo, waka ebidensya. Day. Na may babae nga nagsigig-sigit ni Sam sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol ni mo, Sam, kung mangita kag lain. Wa ko'y ayaw ka pagkaasawa. Dili ko makahatag og anak ni mo. Kinsa man rong sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya din Husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang nga magsikunahon na di Sam. Sakto gina nga akong pag-abot, kay gusto kang magawas. Namasin na malanggog ko nga makitaan ka. Mabuang ko magsigigunaon na sa kong problema ko nara ko sa bahay. Wano ko kay bawgon siya akong buhaton. Nganong gihunong man mo ang sakyanan? Lorna, gusto kong maminaw ni mo. Gitutukan magukunin mo. May... Lorna. Pasakti ko, please. Pasakti ko. Kinuo ko. Nainahitabo na mo ni Jaime. Ngano nabuhat man to na ako. Nakasa ako sa akong pana. Siya sad bitaw. Nagbinuang man pa siya dito. Patas rami. Ano man eh? Ngano nagsukamang ko? Negative lang. Positive. Mabdos ko. Day, pauli na ko, ugma. Magkita to sa paborito na tong restaurant, ha? Mo-update ko sa oras. May importante ko isulti ni mo. Sige. May importante sa ko isulti ni mo. Kulbaan man ko eh. Nga nang kulbaan man ka? Tuo di ay, unsa man di isulti ni mo? Kaditsa. Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa... Niyara di siya. Pa! Sam? Si Jaime. Pa, si Lorna. Akong asawa. Day, akong papa. Papa? Lorna, sir. Nice to meet you too. Daghan kong na-realize sa pagtrabaho na ko dito sa Manila. Day, na-promote ko. O gusto na ko nga adto na tamamuyo sa Manila for good. Ha? O gusto na ko nga maokay naming papa sa di pa tamo balhin. Maong nangita ko pagi nga makitaan siya. Lami na kayo ang tuhog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasao ko di mo.
Nagtuo ko nga nagpinuang ka na ako. Pero ako di ay may nakasa sa itong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na ako kayang muatupang nimo. Mas makaayo na to kung mupiha na lang ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko nga mapasakitan rin ako si Sam kung mahibaw siya sa tinuod. Maong mas gipili na ako nga mubiya na lang. Sakit man na naon, pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit kinagulahan, I'll say goodbye for the two of us. I'll say